Ani ana mo arangkada na ang mga hudyaka og makalingaw og mugitik sa inyong galamhan. Sawanta sa pagpaminaw ang tulumanon. Kasikas sa kagabhion. Inubanan sa inyong amahan sa pagkasikas. Dili tantong gwapo pero maoy uso. Tay, tiroy. Mo kasikas na. Matag adlaw nga Sabado. Alas 8 hangtod alas 9:30 sa tulumanon. Kasikas sa kagabhion. Oh my God! Wow! Oh my God! Sana all. Sana all. Ang susunod na programa ay Rated G. Ito ay pwede sa lahat ng manonood. Gising ka ba o matutulog na? Kanina pa naghihintay ng message mo. Di ba ako nakakaistorbo sa'yo? Chatmate ko, nakita kong nabasa mo. Sin ang nakalagay sa baba ng message ko. Mag-selfie ka naman o kahit sticker lang. Miss na miss ko na ang ating kulitan. Kung ba't kasi magkaiba tayo ng oras. Chatmate ko, tuwing tulog ka, ako'y gising. Ano ba naman ito? Konting oras lang na makapagkwentuhan. Isang iglap kung ito'y dumaan. Chatmate ko nung una'y ini-ignore ko ang friend request na galing sa'yo. Hanggang ito ay inaccept ko. Maayong Ngayon ay maayong hapon, maayong gabiig, maayong buntag. ibang-iba ang hatid mo. Maayong buntag sa lain nga mga nasod karon mga higalang nagwiwi kanato. ko. Maayong gabi kanatong tanan dinhi sa atong nasod sa Pilipinas. Ganyan Sa dakbayan sa Sugbo o lalawigan sa Sugbo, maayong gabi. Maayong gabi sa tanan labinas mga kasilinganang bahin sa atong lalawigan sa siyudad sa Sugbo. ka, ako'y gising. Salamat kayo mga higala sa kumusta man ang tanan. Oras lang. Kumusta man mga higala ang inyong panikay-sikay, inyong kasika sa kagabhion, ang inyong tagsa-tagsa ka mga panginabuhi karong mga siminahon na mga higala. Kumusta man ang tanan diha sa atong mga mag-uuma. Kumusta diha ang atong mga driver, mga taxi driver. Kumusta ang atong mga pangagamhanan sa nagkadaiyang mga lalawigan. Kumusta man ang atong mga kaubas buhat. Kumusta ang tanan labinas atong mga kahigalaan diha nga nagwiwi. Kana naghipi-hipi lang das daplin mga higala. Di ko yan ilalabas. O bani ko mga higalas usa ka oras og tunga nga kasika sa kagabhion. At kausap
nandito ako. Kumusta man ang tanan diha nga nanihapon karong mga orasas labing nas nagpiesta? Kasi Sa mga nag-birthday karon mga higala no, daghang salamat kaayo. magwing tulog ka. Onya mga higala, salamat o sa mga higala atong pasalamatan mga higala. Ang mga misalig kanato mga higala ning atong panagkubkob o ang atong panagkasikas niini nga tulumanon sa kanunay matag Sabadog Domingo. Ubanis tay tiroy mga higala sa pagkasikas. Nini nga humubo kayo nga oras usa og tunga mga higala. Onya akong pasalamatan o sa mga higala ang atong mga kahigalaan. Labi na gyud mga higala. No, ang atong nagsuporta kanunay nga ron nga magpadayon kining atong tulumanon sa kanunay. Akong pasalamatan mayog dako ang atong big boss diya sa GDS Marketing, si Boss Rinan Agodo Sumarago. Daghang kasalamat kayo boss. Salamat kayo og ni Ma'am Jackie pod, mayong salamat, mayong gabi ninyong duha diha, no? Nga maoy usas mga nagsuporta kanunay sa atong tulumanon. Salamat kayo sa inyong mga bulawanon og paghatag og kinini ang mga grasya nga inyong gidalit po diri sa atong tulumanon. Daghan kayo mga higala unya karon taod-taod ato nang ipasupot mga higala ang mechanic sa atong premyo. Onya taod-taod mga higala, ayaw gyud mong hawa, onya tan-aw mo sa kanunay. Okay, natay mga ganti mga higala, onya paabot mo kay natay mechanics unsaon pag-apel. Onya gidalit ka na sa atong maabtik og atong ambungan og gwapa. Onya mga maayo kaayog mga gawi mga higala ang GDS Marketing mo nagpaluyo nato anang mga ganti nga atong ipanghatag karon. Daghang kay salamat ilang boss Rinan og ni Ma'am Jackie sa GDS Marketing og RG Kiki Marketing. Thank you kaayos pag salig sir, boss og madam. Og usapan mga higala to pasalamatan mga higala ang El Pilo Construction and Supply, si Ma'am Julieta Briones. Salamat kayo sa pagsalig ma'am og sa suporta sa atong tulumanon. Onya mga higala nga to pang 5G Eman General Merchandise Corporation. Daghan kayong salamat ni Mama Jode Tisoy. Salamat kayo sa imong support ma'am. Haskang lami agyod kayo ang imong premium grade jasmine rice. Haskang lami agyod kayo ho. Tinuod gyud ay bisag ginamos ra isuwa na to. Bisang ganig una lang no. Haskang gyud mudangog lang sa atong tilaok. Daghan kayong salamat na labi na sa 5G Eman Hasmin Housing Supply o ang Jos and Jacob Ventures Company. Of course, ato sa pasalamatan mga higala ang atong Soul Garden Korean Store Minglanilla. Nga open sila das 9 hangtod alas 11 na. No, alas 11 na mga higalas gabi maga sira. Salamat kayo ni Mami Collins diha sa sa pagwiwi kanato og suporta kanunay mga higala. Salamat kayo sa tanan. Iyong mahintay sa kabila ng ating mga away, kung sakaling ayaw. Onya mga higala rita sa shout out mga higala. Anamon tani mga higala og pasupot ning mga shout out karon. Samtang di pa ta magsugod sa atong kasikas sa inyong mga loved ones
Sa inyong mga hinigugma dihang dugay na kaayong nawagtang nga niya. Pakita lang magpa uraray lang na ay kinahanglan. Shout out po diya sa uban mga higalang wa pa kawiwi. Hala wiwi na aron makadaog ta. Okay, daghan kayong daghan tayong mga kuhaon karon nga mananaog sa atong tulumanon. Ang atong pa-premium mga higala gikan sa GDSM and RG Kiki Marketing. Ni Boss Rinan ug ni Ma'am Jackie. Salamat kayo ninyong duha sa atong nagpaluyo ning ining tulumanon kanato. Ang maagang pamasko ni Tay Tiroy gikan ni Boss Rinan ug ni Ma'am Jackie. GDSM Marketing, ang RG Kiki Marketing. Ang mga higala, arita shout out kay atong unahon kinamabuan yun kay basig hikasab-an tanini. Okay mga higala, James Ryan na Galipuso, salamat kayo yan sa pagwiwi yan. Salamat kayo sa pagwiwi ni mo diha. Onya, si Boss Rinan na Sumarago, salamat kayo boss nakawiwi gud si boss. Mayong gabi ni mo diha Boss Rinan og ni Ma'am Jackie. Salamat kayo sa inyong kaayong inyong mga blessing gikan sa Dios, inyong bahinan po ang ining mga yung mga higala po nga nangindahay sa mga daghang kay salamat unta, daghang pang mga grasyang moabot nga magpabilin lang gyapon yung mga kaayo diha. Salamat kayo. Onya, salamat sad kayo sa pagwiwi ni Chay Portalisa diha labi na diha sa may kinini ang buhisan. Salamat kayo sa pagwiwi. Ay, si Joyax kay Hambugira, shout out ko sa akong anak nga si Kibiket Ermak. Salamat kayo. Si Joy, Madam Joyax, salamat kayo sa pagwiwi ni mo diha. Onya, Mark Anthony Lampa, salamat sa pagwiwi ni mo diha. Salamat diha. Onya, shout out ko sa akong anak nga si GB Ket Ermak nga pinakagwapa pero maldita. Ay, wala. Mabawi-bawi raman po na maingon oban nga haskang malditaha di ra bagwapa. Bahala na lang maldita, gwapa man, di ba? Sa gabiing tanan magpunsa ako karong wala na ikaw. Mark Anthony Lampa, has maayong gabi da, boss. Maayong gabi po da ni mo, Mark Anthony. Labi na si mo mga kaubanan diha nila GC Insect, Kibido og nila ni Minona Madam og ni Boss Lando. Salamat kayo. Ay, si Ma'am Jesus, daghang salamat sa pagwiwi, ma'am. Salamat kayo mga moni ang mga kuan diha sa GDSM ug RG Kiki Marketing. Mo na sila diha nga hingtan-aw pod nato diri sa atong pasundayag mga higala. Ay, si Boss Lorbert Quijano. Sir, mayong gabi nimo diha. Diha sa Lanao mga higala. Ang ita na construction and hardware supply day mga higala. Hapit na mga higala mag-abli sa ilang ikaduhang tindahan. Sinsa to diha is taga Baroy diha Lanao. Nagipadul-an na yun ni Boss Lorbert. Maayong gabi diha, boss. Onya ni Miles Chuck, mo ni siya taga Inayawan nga si kuan kuno Ibana Alawi. Good eve diha Sir Junji Wite, pwede pa shout out sa akong bana. Nga si Jans og akong anak nga si Kurt.
Anya akong mga pinangga, haskang salamat kayo sir sa pag-shout out from Inayawan, haskang ngilngiga. Okay mga higala, anam-anamon yun nato mga higala o kinini ang shout out ning uban kay aron di ta mabunalan. Onya, Miles Chaka, ayaw, sigig, lingo-lingo, sir, kay mawa imong kagwapo. Ambot ang akong cellphone diha, kining video gigamit na to. Naingon naman kog, wala kong nakakaon o kinini ang sobrang bitsin. Nagsige matag lingo-lingo, ano mo rin ito, sakit bito. Nagsige tuyok-tuyok ng agtang na yung kiko. Onya, matod pa ni Mark Anthony, boss, request ko iniibig ko'y makatali na para manok ni insik nga hinigtan. Onya, si Ate Robilin Pagatpat, salamat sa pag-wiwi ka na to. Salamat kayo sa Ismail Kabuok. Onya na nato mga higala, ipahibaw ang mechanic sa atong mga sa mga ginagmayng mga papremyo. Kay unya nag mo ubay-ubay na ta. Sa Ismail pa man ta kabuok karon. Unya pusig mo abot unya mga Gismail kabuok. May na lang sa Gismail na makadaog duha kabuok. Dihang nasayran ko, may tag-iyak ka na. Nagbakho ako, kay binilanggo sa paghigugma. Maangkon ka, apan may binuhat nagpanggam mo. Kanindot sa tanan kung mga damgo nga ikaw ako managhiusa. Dihang nasayran ko, may tag-iyak ka na. Nagbakho ako, kay binilanggo sa paghigugma. Nagbakho ako, kay binilanggo sa paghigugma. Okay mga higala, salamat kayo sa nagpabili na to diha nga nagwiwi ka na to sa tong tulumanon kasika sa kagabhion. Inubanan nga po ninyong ubos nga higala sa kahanginan o sa inyong mga kilid sa cellphone. Onya, salamat kayo. Oy, Miles Chuck, sir, mo request ko kanta. Pwede ba kuno ikaw maoy mo kanta, sir? Wa ko kadungog si imo nga manindot nga tingog, sir, dahong laya. Salamat kayo sa pagbasa, sir. Mabaho ta anag kinini nga panilhig ana gabi na raba. No, onya, mga higala, tatangin ninyo taod-taod ato ni pasupot mga higalang mechanic sa atong panag hatag og premyo karon taod-taod.
onya paabota kay magpasunata usa ta, onya human ini mga higala ato nang ipasupot ng mechanic sa unsaon pag-apil sa ato nga papremyo. Onya kanato rin atong papremyo mga higala, gidalit kada mga higala sa GDSM o RGKK Marketing, no? Onya nila ni Boss Rinan o ni Ma'am Jackie. Salamat kaayo onya. Paabot mo kay ato ning ipasupot onyang mechanics unsaon pag-apil nining atong papremyong ginagmay pero kinasingkasing kayo, no? Okay, padayon tas kasikas kagabhion. Gaano ba intang naglimbong ka? Gugma, gaano ba intang nagbuhi ka? Di ba matud mo sa saad mo? Hangtod sa kahangturan ang imudang unungan, way lain kundi ako. Sabay hinungdan nga imong gitalikdan, unsay kasalanan nga nabuhat ko. Pasagan mo ba lamang nga magsubuking dukhan, ug hangtod sa lunganan magahilak ako. Sabay hinungdan nga imong gitalikdan, unsay kasalanan nga nabuhat ko. Pasagan mo ba lamang nga magsubuking dughan, ug hangtod sa lunganan magahilak ako. Matud mo sa saad mo, hangtod sa kahangturan ang imudang unungan, way lain kundi ako. Sabay hinungdan nga imong gitalikdan, unsay kasalanan nga nabuhat ko. Pasagan mo ba lamang nga magsubuking dukhan, ug hangtod sa lunganan magahilak ako. Magahilak ako, magahilak ako, magahilak ako. Dito sa atong lagaw, ako misusi, ako mituaw. Okay, mayong gabi ni mo Ibyang Minina all the way from Liloan. Salamat guys pag-uwi ni mo Byang. Kumusta ang tanan? Onya manghigala taon-taon. Ato nang ipabuhagay kining atong papremyo. Advance nga pinaskuhan ni Tay Tiroy onya giabagan kita sa atong papremyo ni RGKK o GDSM Marketing ni Boss Rinan o ni Ma'am Jackie. Salamat kaayo ninyong duha sa inyong mga grasya nga gidalit pod nato sa uban, giapod-apuran pod nato.
Og mga higala, ani ana mga higala ang atong mechanics unsaon nato pag-apel sa atong maagang pamasko ni Taytiroy inubanan sa atong higala si Boss Rinan og ni Ma'am Jackie sa GDSM og sa RGKK Marketing. Simple lang kaayo mga higala. Simple ra gyud kaayo ang atong buhaton. Ang atong buhaton mga higala, mokuha ta mga higala og 5 ka buok. 5 ka buok nga mga pilay mga higala sa atong pasundayag. Onya mga higala dapat mga higala nga pero sa anang 5 ka buok ang atong kuhaon sa atong kuhaon nga mananaog 3 lang ka buok mga higala. Sa 5 onya kinahanglan mga higala nga kanang atong mabunutan atong pilion mga higala kadto ra mga higalang naka-share, no? Kadto kidapat naa gitay sharer badge. Amo na kuhaon diri ni Taytiroy kanang naka-share sa atong tulumanon. Onya naka-share pod mga higala sa GDSM marketing page. Kinahanglan naka-share po ka onya i-screenshot na nimo mga higala onya i-appel das comment. I-send na diha sa comment mga higala nga naka-share ka sa GDSM marketing page. Onya naka-share badge ka sa Kang Junji Balduisa Witing account. Onya kanang 5 mga higala ang atong kuhaon ana 3 lang ka buok. Ang kisa toy unang mo pop up diri sa atong monitor maoy modaog mga higala ang 1, 2 o 3. Balikon ko mga higala ha, kinahanglan naka-sharer badge. Makita nato diri sa atong monitor nga naay sharer badge. Onya naanay ganti mga higala, makakaon gyud tag Jollibee na ini. Natay gift check gihamot mga higala ang atong ihatag. Brought to you by GDSM RGKK Marketing nila ni Boss Rinan og ni Ma'am Jackie. Gidalit kada mga higala kanila sa mga buotan kaayo mga humble kaayo nato nga mga higala. Anya, 1 share lang mga higala sa GDSM. Anya, GDSM marketing page ha. Ay mo kalimot na i-search na ninyo mga higala. Hilak na pinangga kong ikso. Okay, salamat kayo. Onya sawa nakakuha diha. Comment lang unsaon para matagaan ta ka og kuan onya anyong inig-comment ninyo ha. Onya kinahanglan nga naka-sharer badge. Onya Violemi Pacquiao unsay mechanics. Onya sir, pasalamat di ay ako sa imong bingka. Salamat di ako sa imong bingka nga daghan kaayog liki. Daghan kaayog liki ang bingka nimo sir nga nihatag lami kayo sir kay daghag lubi. Lami kayo di ay basta usa ray liki nahurot gyud sir. Ang bingka parisan og coke, salamat kayo. Ang uban kay ganahan maganang liki nga perting daghana. Ang uban po di pud ganahang daghag liki. Gusto ko na sila liki nga usa ra ka buok. Onya kana bitawng bingka nga naipasa sa tungahas kang lami pero kanang uban nga bingka daghag liki maglisod nagbutag pasas. No? Onya mo to mga higala ha, atiman nato ninyo aron makadaog mo sa atong maagang pamasko ni Taytiroy gikan sa GDSM ug RGKK Marketing.
Onya, Joel Goltiano, boss, Sabado night na pod, boss, inom na pod daning tuba. Lipaya sa ari ako unungan mo. Tuhoy laumi matuod gayon ang pahigupang ko. Kanos matapos ang gugma sa dughan mo. Pinangga huwag paglubas samtang ako may kinabuhi pa. Tumanunta gayon ang atong mga saan. Kasakit o kalipay, yayong ang tangduhan. Tumanunta gayon ang atong mga saan. Kasakit o kalipay, yayong ang tangduhan. Kanos matapos ang gugma sa dughan mo. Pinangga huwag paghupas samtang ako may kinabuhi pa. Tumanunta gayon ang atong mga saan. Kasakit o kalipay, yayong ang tangduhan. Tumanunta gayon ang atong mga saan. Kasakit o kalipay, yayong ang tangduhan. Okay mga higala, salamat kayo. Unya, baliko na ko mga higala ang mechanic sa atong pag-apel sa atong maagang pabasko ni Tay Tiroy. Unya, gidalit kaninyo sa GDSM ug RG Kiki Marketing ni Boss Rinan ug ni Ma'am Jackie. Sayon ra kayo mga higala ha. Sayon ra gyud kayo. First 5 mga higala nga sharer mo'y atong pilion, pero atong 5 sa 5 tulo ra kabuk atong kuhaon. Onya kadtong nag-share mga higala, dapat ang atong kuhaon ato kadtong naka-sharer badge, no? Naay sharer badge onya, naka-share pod siya sa GDSM marketing page. Onya ato nang makita dire samtang nag-share ka, makita na to ang sharer badge. Onya na-send po nimo nga nag-share ka sa GDSM marketing page. Anda lang mga higala, basta naay sharer badge onya naay picture nga naka share ka sa GDSM marketing page,
usa na ka mga higalas mananaog ni ana. Sa 5 tulo ra tong kwaon. Daghan kayong salamat. Gidalit kaninyo mga higala ning atong papremyo na GDSM ug RGKK Marketing. Salamat kayo mga higala. Onya sa matod pa ni Miles Chuck, asa ko agi sir. Sa gimi Di man ko kasend og picture sa comment lagi. Sayon ra kayo na. sa usa ka Screenshot lang nang imong naka-share na ka Miles Chuck ni GDSM Marketing. Onya imo ra nang screenshot niya i-send. Onya dapat og makasend mo dapat na ay sharer badge. Ako lang tan-awon dire kinsa tong na sharer badge. Mo na atong mapili mga higalas. Sa 5 ka buok. Tulo atong kuhaon. Gani sa luha ako indaw na hubsan. Wala na'y gahong kining dughan nga magbangutan. Nahugno, naghunob, nahunlat ang akong himaya. Nahugno, nagunob, nahunlat sa imong pagbiya. Walay ko kaluoy ako nga gibudhian. Walay ko kaluoy ako nga gitalikdan. Patay na ang gugma nga kanhi puno sa hudya ka. Patay ng pagbatig na lumsan sa mga luha. Kanako wala na'y bili kinabuhi. Sukad kang nagbudhi kanako akong pinili. Busaking dughan sa hilom nangandoy na nangandoy matapos na lang ang tanan. Patay na ang gugma nga kanhi puno sa hudya ka. Patay ng pagbating na lumsan sa mga luha. Kanako wala na'y bili kinabuhi. Sukad kang nagbudhi kanako akong pinili. Busaking dughan sa hilom nangandoy na lamang. Nangandoy matapos na lang ang tanan. Okay mga higala ha. Ayaw mo kabalaka mga higala. Adunay kasakit. Ang inyong premyo mga higala o di ara kinsa to'y mapalarang mananaog mga higala di ara ang premyo na to. Apan kining tanan pagsuway lamang. Pagkapait di ka Bisag asa ninyo mga higala labi na sa Jollibee. Okay kayo i-purchase. kanunay Ada kini mga higala brought to you by gikan sa GDSM ug RGKK Marketing. Ni Boss Rinan. sa mga Salamat kayo sa mga blessing. kasawaday sa Onya onsay naaje karon pako ka online. ay nangutulanan.
Ate Rina, kay nawahi ka man, Ate Rina. Nagibati ko karon. Daghan pa kayo nga makadaog ni ini ha, kay kada gabi gid ta ani maghatag. Kutob mga higala sa naa pa ta dire available. Ato gina kada gabi ita Sabado o Domingo. Sabados, Domingos gabi ita na mga higala manghatag. Onya tulo ra ka buok gyud mga higala atong mapalaran nga matagaan. Onya matud pa ni Rina, Ate Rina. Onsa ko noy. Sa mga sayon na kayo te. Kinahanglan nga naka-share ka sa atong account. Onya naka-share pug ka ni GDSM marketing page. Onya imo nang screenshot. Onya i-send na nimo comment, send sa comment. Onya kinahanglan naka-share badge tanawon nako diri nga naay share badge mo na atong pilion. Makita nako diri sa monitor. Onya mismo pod kamo makakita pod mo ana nga namoy share badge. Ana lang kasayon. Onya kini day atong pa-premyo mga higala gidalit kaninyo sa GDSM o RG Kiki Marketing ni Boss Rinan o ni Ma'am Jackie. Salamat kayo. Onya kining premyo ha mga higala makakaon gyud ta anig maayo. Plitihan lang nimo mga higalas jeep makakaon na gyud ka labi nag naa dool sa inyo ha kanang Jollibee. Onya kanang 7-Eleven na dool pod pwede kayo. Mitulong na. Okay, mayong pagtanaw Rodel Loswigro, salamat sa pagwiwi nimo diha Dodong. Mga mata. Ang mechanics mga higala ato lang balikon. Atong pilion mga higala. Tulo ka buok atong pilion. Onya dapat atong napili mga higala naay share badge ang atong mechanics yun nilang. Kinahanglan naka-like og share ka sa atong tulumanon. Onya dapat naay share badge. Onya inig-comment nimo mga higala pakapini og screenshot nga hing share ka sa page sa GDSA Marketing. Ingon ana lang mga higala kasayon. Tulo ka buok basin ikaw sa tulo mapad nga mananaog na ining atong pa-premyo. Advance nga pinaskuhan ni Taytay Roy. Inubanan mga higalas GDSM o RG Kiki Marketing. Onya, salamat guys pagwiwi. Pasat out mi tayo Digulasyon family from Lapu-Lapu City. Nilang dihang aye, nilang mayi, nilang aye og ni Malin og ni Inday Burakdat. Og si Bert, asa naman ka Bert? Wa jud kahing tumasaan nato Bert ha. Balik ning mga buktun ko. Gihandom ka. Gihidlaw na intam ako. Mag-unsa na ning kinabuhing wala ka. Pandain taon pasayloan
nandun ka. Ihilaw ng intaw ako, ihilaw na intaw ako. Oh my God, salamat kayo. Unya sa 15 minutos may higala nga atong gipasupot nga mechanics wa pagyud nakita diri nga bulahang mananaog. Maniho na mo diha para maka Jollibee tani ning kalakiha. Unya matod pa ni Ariel Casinilio Sugabo. Murag last year pa man ning request ay. Ate amo kuan nagisukmata nates kadugay sa request wa pagyud kuno napakanta na to. Bawion lang tana mag live kanta ta request no. Onya Sabrina Ate Rina, salamat di ay kaayo sa bingkaje nga perting daghanang liki. Mo agi jud ang maninda karon naa ka. Bitaw haskang hibunga gud nako Terina. No, pag layo pa kayo siya nagsige na magkatawa onya murag kaila naman to nako siguro mopalit jud kog bingka og nakaila gyud to nako nga mura kog naog bingka nga way liki. Nay liki pero perting daghanag pasas. No, onya matod pa ni Ariel sa Casinilio Sugabo, bin og dapas daw tay tiroy. To ana lagi daon sa sige lang kay ato niya nang ipalabyog ng mga bin og si dapas. Onya si Gardner Baklay, salamat kay paglili. Onya sige mga higala padayon paghapon ng atong kasikas kagabhion. Onya manihon na mo diha karon makadaog ta niining atong papremyo, no? Mapwede kayo atos Jollibee ni nato i-claim mga higala. Kinsa kay palaran sa tulo ka buok nga mudaog nato karong gabion na, no? Unya ug mapohon maugod gihapon ang atong pagabuhaton. Unya daghan kayong salamat ninyo ha. Unya padayon ta mga higalas kasikas kagabion. Unya sawa pa diha nakabantay kay karon pa nakawiwis atong tulumanon. Dapat mga higala nga naka-share ka sa atong tulumanon. Onya inig-comment nimo dapat na ay napog kay sharer, naka-share ka sa GDSM page. Onya i-comment na nimo diri sa atong comment section. Onya ang imong comment section makita na nga nay sharer badge. Kana mo na atong kuhaon nga makadaog sa atong swerte nga mananaog sa atong tulumanong kasikas kagabion. Onya brought to you by GDSM or GKK Marketing. Di mo lang alam kung gaano ako nasasaktan. Dapat ha inig comment ninyo na ay picture nga dapat na ay picture diha nga naka-share mo sa GDSM Marketing. Inobanas comment mo na inyong i-comment diha. Onya tulor ka mo katong pilion karong gabion na mga higala. Na ugma na pod mga higalas kubkubon tulo na pod ka buok. Pilit kong tuturuan dahil tama ang pag-ibig na nararamdaman. Kung sakali mang di tayo ang magkatuluyan, sapat na sa'king naging bahagi ka ng buhay ko. Di mo lang alam kung gaano ako nasasaktan sa tuwing iniiwasan mo o pinagtataguan
Ngunit kaya kong magtiis, aking naiintindihan. Huwag ka lamang lalayo sa piling ko. Kahit mali ang puso, pilit kong tuturuan. Dahil tama ang pag-ibig na nararamdaman. Kung sakali man di tayo ang magkatuluyan, sapat na sa aking naging bahagi ka ng buhay ko. At kung naisip mo na ako pala ang mahal mo, asahan mo hanggang wakas ang pagmamahal ko. Oh, oh, oh. Pilit kong tuturuan dahil tama ang pag-ibig na nararamdaman. Kung sakali man di tayo ang magkatuluyan, sapat na sa aking naging bahagi ka ng buhay ko. Okay mga higala, salamat kayo, salamat kayo. Onya, baliko na ko mga higala sa mga nawahi diha nato og liwi sa atong tulumanon. Ay, salamat guys pagwiwi Mary Jane Ibardo. Sir, unsay mechanic sa proud 5G man here. Salamat kayo atong tulumanon mga higala, gidalit gihapon kaninyo sa El Pilo Construction and Supply o sa 5G Man General Merchandise Corporation, onya ni Soul Garden Korean Store Minglanilla, o sa GDSM o RG Kiki Marketing o Insulin Wine mga higala. Onya ang atong tulumanon mga higala, kini ato pa premyo gidalit kaninyo ang nagpaluyo niini si GDSM o RG Kiki Marketing. Onya, shout out din diha mga higala ni gwapa kaayo nga si Kathleen Lozano Adlaon. Mayong gabi tay Tiroy, pa shout out mi tay Tiroy. Shout out ni mo da Inday gwapa. Salamat kayo. Onya, Roslyn Painagan, pa shout out ko sa taga Kanlongkob. Please RJ Painagan. Onya, salamat gasta na taga Kanlongkob no. Salamat kayo sa atong pagwiwi ninyong tanan diha. Onya, Mary Jane Ibardo, onsay mechanics, sayon ra kayo ang mechanics nato, kinahanglan naka-share ta sa atong tulumanon. Onya, naka-follow og share pod mo sa GDSM Marketing. Onya, inig comment ninyo, i-screenshot to, onya, i-send sa atong comment section. Ingon ana lang mga higala, onya, tulo kabok atong pilian. Onya, atong pilion diri mga higala kanang sharer na sharer buds, makita man na ninyo o makita po na nako diri sa kinini ang atong comment section sa atong monitor. Okay, salamat kayo mao to mga higala ang paagi sa pag-apel sa atong maagang pamasko.
kuhan ko wire mga higala kay hapit ko naglobat. Kuyawan ko basig maputol atong panagkuyog. Palo sa GDSM Marketing. Makita na to nga nay palo o niya og di na to makita to nga naka-share ka, tanaw lang nga nakapalo ka sa GDSM Marketing page. Ingon ana lang unya moro nay prop na to unya kinanana okay na ang sharer badge, naka-sharer badge na unya ang uban unya wa palay kuan sa comment. Balika lang mga higala ha, balika lang ninyo. Palo o napoy naka-like ba ka diha or naka-share ba? Iyon na lang. I-screenshot lang na, i-send gyapon sa comment section. Iyon na mga higala. Lingaw-lingaw ginagmay. Ginagmay lingaw-lingaw lang ning ato mga higala ha. At mamas diya. Nanatay pang Jollibee ni Jano. Gidalit ka ninyo sa GDSM mong RG Kiki Marketing ang atong papremyo. Let's go! Onya, salamat kayo si Inday Marv. Salamat sa pagwiwi. Bisan og ninyo na hubag lang gihapon siya. Oh, hot mama. Onya, maton pa ni Ariel Casinilio Sugabo, di ko ka-comment o screenshot sa page tay. Sa GDSM Marketing but naka-like, nagdugay na lang sa lahang page. Nakapalo na ka diha Inday, nakapalo, i-send Inday, i-screenshot day. Salamat kayo diha ha ninyo. Oy makapurma. Sila ang babaeng dili magpasagad, ang ilang panglawas pirming ginatagad. Bisan og mamana dili yon magpalusyang, murag dalaga daghan pa ang mabuang. Himsug ug dughan, lingit ug hawak, kung naay lakaw pirmi gyud naka-make up, naapay lips perti kapula, pagkatamis bagyod sa pahiyom niya. Sila ang klase sa maka-proud nga babae, samot ka in love ang ilang mga hobby. Humot ug lawas shiny pagbuhok, limpyo og kuko, puti pa og ilok, bawg pa og pilok, daghan ang maibog. Kung maoy mo agi makabaligli-og, kinsay di mailad maala ang dalaga, nga nakakuyaw ang hot mama. Oh, hot mama, hot mama, hot mama. Bisan og minyo na hubag lang gihapon siya. Oh, hot mama, hot mama, hot mama. Bisag nakaanak na lamion gihapon siya. Oh, hot mama, hot mama, hot mama. Bisag minyo na mura pa og dalaga. Oh, hot mama, hot mama, hot mama. Lupig pa'y teenager kung maoy makapurma. Ang ubang asawa nagdipindi sa bana, labi nagsiloso, ibawal magpagwapa. Bisag 20 plus pa, mura nagyud og nanay, naapay panamit intawo nagkagitlay. Bawalan pagyod og pangarti sa lawas, dili gyud maibgan kay nanimahong haplas. Oy pastilan, ayaw pod pag-inana, pag-ariglar sa lawas kay natural na. Ipakita sa tanan nga ikaw presentable, bisag inahan ka ang ngayan magpa-sexy. Pariha sa uban ba, kuyaw nga mo porma, suot og leggings ang baki ipalakra. Pagka na lang halatang atimado, naapay kutis, hamis ug plansado. Daghan na karon mga mga hot, lamion lang gyud sila pero dili igat. Oh, hot mama, hot mama, hot mama. Bisan og minyo na hubag lang gihapon siya. Oh, hot mama, hot mama, hot mama. Bisag nakaanak na lamion gihapon siya. Oh, hot mama, hot mama, hot mama. Bisag minyo na mura pa og dalaga. Oh, hot mama, hot mama, hot mama. Lupig pa'y teenager kung maoy makapurma.
Okay, mga higala, atong oras mga higala naingta usa na ta ka oras mga higala 2 minutos ang atong panag-uban. O niya mga higala, naana mga higala ato lang dunganon mga higala sa mga nanaog karon ha. Kay murag na natay napilian ha. Sige, maniho lang mo diha mga higala. Kinahanglan na i-share badge. O niya naka-like mo sa GDSM Marketing. Salamat kayo, salamat. Onya nga tong tulumanon maghihala nagpadayon lang gihapon ang atong LP Law Construction and Supply. Onya 5G Eman General Merchandise Corporation. Salamat kayo sa ang gusto mga higala diha nga ginahanglan mo kita kanunay muka og bugas mga higala buntag udto hapon makalungag gyud ta. Niya kisa to'y mga ginahanglan diag lamian kaayo pero barato nga bugas. Doala lang mga higala dias basak ang Diyos and Jacob. Nadiha mga higala mapalit ang premium grade jasmine rice. Diha no sa basak malapol-lapo. Doala lang dito si Inday Jinjen, Dinday Aljen. Kugihan kay ito modag takos mga higalas bugas diha. Naay bugas dahil mga higalang sinod o planggana. Pero nindo to mga higala inyong paliton o sa kasako nga sod 5 kilo. Ang premium grade jasmine rice na mapalit ninyo sa Diyos and Jacob Ventures Company. Diya sa Basak Malapu-Lapu mga higala. Munya dito po sa Soong to sa 5G Eman General Merchandise. Papalit po ninyo mga higala ang premium grade jasmine rice. Askang lamiah hasta mga karon mao gyapon akong gikaon mga higala. Perting dali kayo tunlon mga higala. Samot na akong gisudan nag 55 kanang sod bitaw lata. Askang lamiah. Unya dito mga higala sa Buayan apo dito matakos po dito ng atong bugas. Unya para why dakop mga higala kay bawal kunong plastic. Dito na lang ka 5 kilo usa ka sako na. Ato lang mga higalas just Iman Housing Supply diya sa Buaya. Naa si Ate Bibian dito kugihan kayo mo hatag og usa ka sakong bugas. Ang premium grade rice, jasmine rice mga higala, mapalit kaninyo sa 5G Eman, Diyos and Jacob o sa Jasmine Iman Housing Supply. Onya daghang kayong salamat ni Ma'am Judith, salamat kay sa pagsalig ma'am. Salamat kayo sa katong ayuda nga imong gipatamtagamtam ni Tay Tiroy. Salamat kayo ma'am, salamat. Onya ang atong Soul Garden Korean Store mingla niya ni Ma'am May Collins. Salamat kayo. Alas 9 ngatos alas 10 sa alas 11 gabi na sila kutob karon mga higala. Katong mahiligon kayo dihaga kaog mga Korean product. Korean foods product. Ato alang ninyo mga higala ang Soul Garden Korean Store Minglanilla ana gyud kilid sa Plaza Minglanilla ning ining atong lalawigan. Og ang insulin wine mga higala, daghan na kayo mo nainom ha, daghan na kayo mo natilawan. Pero ang insulin wine mga higala nagpabilin lang gyapon kanato. Salamat kayo sa insulin wine nga why bugto kanatong panag-uban. Salamat kayo sa atong mga nagpaluyo. Onya labi na gayod sa GDSM ug RGKK Marketing sa atong tulumanon. Salamat kayo sa paghatag og ayuda boss Rinan og ni Ma'am Jackie. Onya, witi good eve karon pa ko taon na kalugar tan-aw ako sipi kay nagluto kog biko. Askang lamian ang biko ni Mosyal. Askang lamiang biko. Nindot kay biko rabang syala kay gilubihan og 5 ka buok lubi. Onya perting ispisuha kayog tuno.
basig na idukot siya, ipa-maxim lang na o di gana ipalalamob. Deres Minglanilya, salamat lamia ana eh. Anya request ko wite og Kastilyong Buhangin. Di mo lang alam kung Anya regards niya ko sa pinalangga nimong kapikas tay Tigres Mission. Wala na dire na botane na unsa ni. Anya regards ko sa imong gwapa nga wife nga si Grace. Matod pa ni siya la Labrador. Mayong pagkasikas ninyong tanan diha. Oy, ang akong amigo nga dugay na kayo wa mi nagkita nini. Salamat kay pagwiwi, boss. Idol is Berhel Morelio. Boss, mayong gabi, mayong pagkasikas ni mo diha. Is Berhel, shout out diha idol. Anya, siya la Labrador, pretty jud lami awite. Nag-aso-aso jud ka latok sa latik kas kag lami murag gigutom naman hinon ko ng kalaki ni mo da siya. Lasta ko nung latika ko no kayo ang biko ni siya la. Dukot lay ako lay ipalalamob lang ng dukot. Sige pa mahigala samtang ang atong tulumanon nagpabilin lang gihapon wa pa napopos. Amo dawat lang gihapon ta mga higala aron kisa to makadaog sa atong papremyo. Ang atong papremyo mga higala maka-share lang ka mga higala na i-share badge. Onya maka-like sad ka sa GDSM marketing page. Larga na mga higala. Ohaw man boss oy. Hala tagaya na si boss S. Berhel diha. Mao'y paganira diha sa pulang kabayo. kung sakali man di tayo ang magkatuluyan. Mga higala nanay nakadaog unang nakagdaog sa atong ganti mga higala. Naka-like na po siya, naka-like na po naka-like na og naka-share ko na siya sa GDSM marketing or naka-follow ba? Basta kay naka-share, naka-follow, naka-like sa GDSM marketing page kumbati na na. Onya naka-share badge pa gyud sa atong tulumanon kumbati na gyud samot. Puso, pilit kong tutulungan dahil tama ang pag-ibig na nararamdaman. Kung sakali man di tayo ang magkatuluyan, sapat na sa aking naging bahagi ka ng buhay ko. Pasayaw ako day, Sayaw lang sa uban, ikaw may gusto ko. nanong ako nga ana may uban. Magsayaw yun taday, Di lagi ko kay wa ako'y gusto. irog-irog, Unsay hirog, irog-irog into nga rigyutay. Pahalok ako day, halok lang sa uban. ikaw may gusto ko. Nanong ako nga ana may uban. Maghalok yun taday, Di lagi ko kay wa ako'y gusto.
Hawak day, Sayaw lang sa uban. ikaw may gusto ko. Nganong ako nga ana may uban. Magsayaw yun taday, Di lagi ko kay wa ako'y gusto. irog-irog, Unsa irog, irog-irog intang nga rigyutay. Irog-irog, unsa irog, irog-irog intang nga rigyutay. Irog-irog, gyutay. Irog-irog, sibog-sibog, irog-irog intang nga rigyutay. Okay, salamat kayo. Padayon ta sa atong kasikas kagabhion mga higala o niya Ariel Casinilio Sugabo Digulacion. Pa guest niya sa kudiha tay tiroy ha pohon. Sige day pohon day pakantahon ta ka live yun mga lapo siguro kakanta. Salamat kayo boss Charlie Kabatingan. Uhaw man boss. Uhaw kuno kayo. Onya mga higala sige padayon kay 15 minutos na lang mga higalang nibilis atong panag-uban. Onya padayon ta mga higala gihapon sa atong mga papremyo. Kinahanglan mga higala naka-share badge ka. Onya naka follow like onya sa GDSM marketing page. Ang hinana lang mga higala. Onya basin ikaw tulo ang palaran niya maka mananaog karong gabi na. Sige, padayon, share og like lang des atong tulumanon, mga higala. Dahil gusto ko nga mo gasto kanimo, daghan ka ayo ko kwarta sa bangko. Libre ka na sa apartment, may auto pa, daginuta lang taon ang gugma ko. iyo suri lang, gugma ko di ka bayran. Mahalag maputos apos utang. Kay paglipat kining akong kadungganan, dili og dili na ko bulingan. Dahil unsa ba ang type nga lalaki mo, dili ba gwapo man sa taon ko. Bisan ako naputos na sa kunot, o daghan nag-uban akong buhok. Iyo suluha kay gilyod ko madala, nung anang imong mga bulada. Atong edad labihan nga lagyo ako bata og tigulang ka na. Dahil is lagi ayaw ako bali-bari, himo alanggot akong sugar daddy. Lipaya lang kinigugma sa tigulang, way balik kon imo kong hukhukan. Iyo dili ko bisan tuod pobre ko, mausig lang ang paninguha mo. Sayang taga nga kaming Pilipina, kusog magpahangon sa among kwarta. Dahil sige na, kas og chiki imo na, bisan lang og jutay pahikapa. Kung dili mo kaloy-on kining gugma, magpasol ka darling, magmahay pa. Iyo mo touching bisan pag mag-unsa ka, ang gugma mo walay esperansa. Sayang taga kay ako Pilipina, kusog magpahangon sa among kwarta. Sayang taga kay ako Pilipina, kusog magpahangon sa among kwarta.
Kumusta na taon ko, day? Pahuway diha, uy. Sa pangandoy lang kitang duha naghinigugmaay. Gisaw antang duha agdaw langit nun nga kalibay. Sa pangandoy lang gikatugan kung kanimo ang tanan. Ngagihigugma ka ug wa na'y lain pa inday. Hinaot pang matuman ang mga damgo ko, matuman ang mga pangandoy ko, iampo ko nga dunggon mo. Hinaot man sa akong magmataan ka, sa akong kiliran sakdayon ka, o dili kay pangandoy lang. Sa damgo lang nakita kong mihila ka, ug sa mga bukton ko ang kagulanan mo mahanaw. Hinaot pang matuman ang mga damgo ko, matuman ang mga pangandoy ko, iampo ko nga dunggon mo. Hinaot pang sa akong magmataan ka, sa akong kiliran sakdayon ka, ug dili kay pangandoy lang, ug dili kay pangandoy lang, ug dili kay pangandoy lang. Yes, kay mga higala atong nabilin nga takda mga higala 8 minutos na lang mga higalang nakalabay. Onya ang nagpaasangani ang nagpabilin mga higala 8 minutos na lang. Onya sawa pa diha mga higala nagka like og share, share na para makita nato nga naa kay sharer buds aron maka-appeal ka sa atong basig ikaw ang palarang mananaog sa atong papremyo. Nanay usa mga higala ako lang nang ipahibaw ang tanan unya kung kinsa ito nakasuod. Unya kinsa ni salamat kaayo sa pagwiwi Marites Tangaro Taer, shout out diha tay Tiroy. Salamat sad kaayo. Kumusta man diha ang piyesta. Unya Miles na palo na nako sir pero di jud nako masod sa comment nga naka-screenshot gilang nag-practice ko aron makuha nako bang premyo. Onya kinahanglan Miles Chuck naka-sharer badge ka makita na to na onya. Naka-sharer badge gyud mga higala no.
Onya, Miles, makalingaw gihapon ka akong bana na lingaw pod dagtanaw nimo. From Inayawan. Naingon na taan ni day og kining clown. No, onya napakurog-kurog pos. Onya kinahanglan nga naka-sharer badge ha kay aron na naka-like na mo, naka-follow na mo GDSA Marketing. Onya naka-sharer badge pod mo sa atong tulumanon. Kumbati na kayo na. Sayang kayo itong pa-premium mga higala kay pwede ni nato dadog Jollibee. Duha na ni ka burger stick. Asa ka na. Gikan na sa GDSA mo RG Kiki Marketing nila ni Boss Rinan og ni Ma'am Jackie mga higala. Salamat kaayo pagtimbaya. Salamat kaayo sa pag-support. Onya ang atong Soul Garden Korean Store. Salamat kaayo ni Ma'am Collins. O ang atong 5G Iman General Merchandise Corporation. Salamat kaayo sa mga nagsalig ka nato. Onya mapalit mga higala ha ang premium grade jasmine rice diha sa 5G Iman General Merchandise o Jasmine Iman Housing Supply o sa Juice and Jico Ventures mga higala. O ang El Pilo Construction and Supply nagpabilin lang gihapon mga higala. Onya nanginahanglan mo og mga gamits panimalay nga nagpatrabaho mo panindot. Doola lang mga higala naa sa ilang new location mga higala sa sa may Loriga, San Miguel, MG Quinco Avenue sa Dakbayan sa Sugbo mga higala. Okay, salamat kayo. Onya 5 minutos na lang nabilin sa atong panag-uban. Onya Miles Chuck, sir, makalingaw gihapon sa akong bana nalingaw po dayo mana. Sige padayon. Sa pagsalop sa adlaw, kangit-ngit ang tanan, kamingaw ang maghari sa nang labay mga adlaw. Ako kinihigala sa imong katulugon, sa mga pangutanang lisod mong tubagon, at tuntang langit sa imong mga damgo. Ako kinihigala sa imong kiliran, ako kinihigala sa imong paginusara. Ang imong nga problema pagabatiun ko, higala pagsubang sa adlaw, paglaong batiun ko, bisan nag-inusara ang kamingaw di maghari. Ako kinihigala sa imong katulugon, sa mga pangutanang lisod mong tubagon, at tuntang langit sa imong mga damgo. Ako kinihigala sa imong kiliran, ako kinihigala sa imong paginusara. Ang imong nga problema pagkabatiun ko, higala sa mga panahon nga di kapungan. Diin sa hangin ka iduyang-duyan, salig lang sa kahitasan, madagtiaw ni kawalan, inunduy gabay mo ako. Ako kini
at tuntang langit sa imong mga damgo. Ako kinihigala sa imong kiliran, ako kinihigala sa imong paginusara. Ang imong nga problema pagkabation ko, higala aniha ako. Naghandong taon ako sa gugma kong nawala, nagihalaran indugan ko. Bulan Okay mga higala. Pasaylo ako mga higala nga na purpose na gyud ang atong panag-uban. magasudong kanimo Ganahan po ako mga higala moduyog ninyo sa atong panag-uban karong mga orasa. Pero nahutdan na gyud ta og oras. May lapas tagamay pero sige lang kay ato lang hangyo-hangyoon ginagmay. Onya mga higala ang napalarang nakadaog day karon sa atong papremyo gikan sa GDSM o RG Kiki Marketing. Walay lain mga higala. Kundi si Okay, si Inday Malen mga higala ang mananaog karong gabiona sa atong papremyo. Si Inday Malen Casinilio Sugabo Digulacion, salamat kayo sa pagpakita sharer badge sa imong pag-comment. Salamat kayo sa pag-share sa atong tulumanon o niya pag-like sa GDSM Marketing page. Salamat sa tanan nga nag-wiwi ka nato. Pots Mars Belt Music Library. Salamat kayo sa mga nag-support nato sa atong panag-uban sa tulumanon. Salamat kayo sa Soul Garden Korean Store, Ming Glanelia ni Ma'am May Collins. Onya, salamat usab sa atong 5G Eman General Merchandise ni Ma'am Detisoy. Onya, salamat sad kayo sa El Pilo Construction and Supply ni Ma'am Juliet Briones. Salamat kayo sa inyong pag-support kananay ni Tay Tiroy sa matag karon og unya. Bulahang adlaw og bulahang Sabados gabi kanatong tanan. Onya, sa sunod na sad takna sa manghigayon. Salamat kayo. Onya, ay kalimot og maapohon mga higala ang atong kubkubon tang kagahapon. Alas 8 ngadto sa alas 9:30 ang takna. Naghapoy mga papremyo mga higala. Lain tong sharer badge. Onya, lain pod ning tigmo ni Tay Tiroy ugma ta mag-asoy. Duha ka buok ang atong buhaton nga papremyo ugma pohon. Sige, atangin na inyo ugma pohon mga higala kay basid kamoy mapilian o kamoy matagaas gante. Salamat kayo ni Inday Malen Digulacion. Ikagyoy nakadaog karos atong papremyo. O sa kini ka certificate. Mo ni ang imong madaog Inday Malen. Salamat kayo sa imong pag-apel. Onya, ma-purchase na nimo imo ning pwede sa Jollibee, pwede nimo sa Jollibee ma-purchase. Salamat kayo onya.
Tawagan ato lang kang tiksan, ako lang ko ang PM lang ko nimo sa imong daog sa human sa atong live karon. Salamat og diri na lang ta kutob. Kanin na lang ta kutob kini ninyong ubos nga higalas tay tiroy lang gihapon. Ogma pohon. Ay kalimot. Daghang salamat. Thank you kaayo tay. Welcome. Atang nasad tay tiroy tang sa pa premyo. Atong premyo gidalit sa GDSM ug RG Kiki Marketing ni Boss Rinan og ni Ma'am Jackie. Og sa tanan lang ng taga GDSM Marketing og RG Kiki, salamat kaninyong tanan. Bidlisiw sa adlaw o kahayag sa imong panaguway nga naulipon sa gugmang giyatay hinday paminawa kapos kong gugma nga kanimo